hapon din yun. Sudan. Mga kauban. Naon ta. Hoy, sa kuan ba? Sa YouTube kay nana ko 1.60 Views? na yan na po isa Kaya punta. 991. Ate, ablihin na lang na. Tura ng tungabot. Na may coke, ma'am? Sa may ingo, ma'am. Litro. 9 litro. Wala, ma'am. 1.5 rapid. Hoy, madala-dalahon na lang. Lahat ito good. 1.5 na lang. Ilang kabuk, ma'am? Isa lang. Magdahaon naman itong hunaw ko ba? Ano ito, halian? Ganyan pa, palit na siya. Bang. Ha? Ani hapon day mi diri sa Quezon. Quezon Bukidnon. Tayo ay mag-suroy-suroy mi karon sa light. Yung kanay, anak. Mana? Gawin man ako. Wala gawin. Nag-order ko ako. Churito yun. Tasa sa kuan niya. Ano ka dito dito? Tarong mo trabaho ah. Sikiw ba? Kapityo ni Sikiw. Ako man nagkaon. Ma'am, pila ka buk, ma'am? Isa? Isa daw eh. Ilang buk mo kayo? Ayaw lang. Ayaw kayo. Ayaw niyang buk mo. Aka na daw, okay-okay ran. Dinitanan? Ha? Karaan man yung mga picture ko. Tawas ka lang. Lubuhay sa gundo. Lubuhay tuyo. Mga 5.